nga pangutana, unsa man kining gipasabot sa atong Ginoong Hesukristo ngadto ni Apostol Pedro nga gihatagan og Yahweh sa gingharian sa langit. Naa sa Ebanghelyo ni San Mateo 16:18. Unsa may pasabot ni ining maong Yahweh, si Dino Loquere sa Luon, Bohol. Salamat. Okay, salamat brother Dino, no? Diha sa Luon, Bohol. Nga sanon ni nato mga kaigsunan. Dili gyud basically, no? Dili yun ni kini ni ang gitawag natog literal, no? Murag atong Yahweh ato ning kuan mo gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Usa kini kagahom, usa kini ka authority nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Nga matud pa niya, whatever you bind here on earth shall be bound in heaven. Mo na giklaro, no? Sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan sa paghatag ni Ginoong Hesukristo ngadto ni San Pedro. Pedro, kanimo ihatag ko ang Yahweh sa gingharian sa langit. Nga bisan unsang imong itugot sa yuta, sa langit itugot kini. Apan kan dili nimo itugot, dili usab kini itugot ngadto sa langit. So ingunana ang gihatag nga Yahweh gahom or otoridad ngadto sa iyang simbahan. Muna ang simbahan makahimo sa mga gipang buhat dinhi sa simbahan ug respetuhan kana sa Ginoo kay unsa imong itugot dinhi sa yuta, sa langit itugot kini. You just imagine, moingon ang pare karon humani mo pangumpisal sa ngalan sa Dios ug sa ngalan sa simbahan, ako magapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang itugot dinhi sa yuta, itugot dito sa langit. Mo nang kadtong dili mo ngadtos pare, dili mo pisal unsaon pagka pasaylo sa sala nga wa moadto, no? Wa na itugot. Ang itugot kaninyo, itugot usab didto sa langit. Mo na nga nato nga nagasala labi na sa mortal sin, ngadto kita sa kuan, ngadto kita sa atong kaparian. Kay lagi mao kana ang pagtahod sa kabubuton sa Ginoo igsoon. So mana brother, no? Dino ato